Pakipirma na kita, sir. Pakipirma la yun. Dida. Ito, pirma. Dini sir, dini. Oo. Adi na. Malain tak, Juan, malain tak. Ulo, malipong. May nagad siguro din namatay nga. Yatot. O nga ni sir, kanina pa ako nakakakon baga mabaho man. Amati ko. Lit na gud ako. Naginulat na gud na diyan nga akong releasean. Bye. Sir Dodet. Bye. Oy, Ano, sir? hi Nemo. Tatay mo Dodet. Oo. Hi niya, kay ma-release yan na. Adto yan na oro. Pwede ako makialayon sa niya nga ari yan na iya sir. Kay ma-release ako yan na. Oo. Pwede pagkitawag bi alayon la. Oo, sir. Dali dali. Oo, sir. Lit na akong duro, may makatuan pa ako na yan nga releasean ko. Natratong ko lang yan. Tay, Ano anak? may tuyo man ni siray mo. Kay release mo man kuno yan na. Ay nakatuyo man ito nga sir nga adi inibutak. Sige mo sir nga. Dininala ko mga pa-interview kadto ah. Oo, tay. Kay adi maulutan na akong tiyan. Oo, tay. Kaya mo na din nga bata dito anong oras na. Uy, Sir, ano? papakanto ka na lang ni tatay. Kay diri pa ko na yan tapos umuro. Dito na lang ko niya mapa-interview. Ay, niya banda na uro. Ato man dito, sir. Updi daw ko dayo, updi. Sige, sir. Tara. Ano na akong tiyan nga. Waray kada katunawi kanina. Tay, adi na sir. Oo. Uy, kumadi ako sir kay importante daw pa akong mga releasean. Oh. Anak pag uli na ngadto kay pag tuo na lang adto. Sige na sina. Oo, tay. Ano na lang ako sir ma-interview? Oh sige. Dodit Kabilo sir. Kabilos. Oh sir. Bale. Pero ni mo gin loan? 20 mil sir. Oh, 20 mil. Para man ni sir nga mo ano matay mo purpose sir nga nag-loan kayo 20 mil sukat kada ko. Mamalitakin manok sir. Para manok para igarano mo itong manok. Iburulang ko. Sige, approve. 20 mil. Bale sir it para release mo. Bale 18 na la. Oo sir. 18 mil. Tapos adi-adit mo kuan. Imo semana. 1 Oo sir. semana kada Biyernes paghuulog, pagbayad ha. Oo sir. Abot pagkadahiton kuan. Pakipirma na kita sir, pakipirma la yun. Ito, pirma. Dini sir, dini. Oo. Adi na. Malain tak. Ulo malipong. May nagad siguro din namatay nga. Yatot. O nga ni sir, kanina pa ako nakakakon baga mabaho man. Kaya na pag nagpipilan ni mahubog ka malain, malipong nga ulo. Bakit makuan, mapatay-patay ba nga yatot? Amo nga ni sir, kanina pag nakakabantay. Sungot. Anay sir ha, kaya may napanipipirman nga sa. Ano pa sir, last na line, pakipirma din ubos. Kaya pag ma-release ka na. Okay. Grabe tak inabat. Malipong nga ulo, masungot. Gulat ako diyan. Ada sir, mo kuan. Makadto ka buwas, aga, opisina. Kaya ito ma-release. Oh sige sir. Mga kinanglan alas 9, adto ka na ha. Oh sir. Ano itong kinanglanon sir nga Pagdarahin dadadon? kuan, pagdarahin, validate matulo. Oh. Tulo nga validate Oh sir. Ati matatrangkaso ko na kaniyan, lain tak kuan. Malaing ko din duro. Sige. Baka di ako kay pwede pa ko kakantuan na iba. Ha? Sige. Papamasa ko pa din ng mga papel. Oh sige sir. Ay, salamat. Narilisan gad man ako makapamulang nakbuwas.